Bordak. Hala, Mare. Mare. Gwapo ba sa imong iro, oy? Lagi mahal kay ni kong palit ani, Mare. Grabe, good, oy. Unsa mamaak na siya, Mare? Mamaak na, Mare. Alam, mangambras ni Mare. Hala, kagwapo. Ano siya, Mare? Karang ginabili na ko ni sa balay, Mare. Pwede mo hikap, Mare? Oh, pwede, Mare. Pakikap na si Mare. Gwapo na niya, Mare. Butan, anjud, Mare. Anjud, Mare. Kiti-kiti yung ikog, Mare. Unsa pangalan ani, Mare? Si Bordak. Ah, hello, Bordak. Oh, napa jud nindot ani nga iro, Mare. Kinsa man? Ang git ani niyang iro pero mas grabe to siya kinaon kay di jud matunaw. Asa man na siya? Na Kasi dapat tanawa daw ko anak, Mare. Oh, nya magkita manori pag dinas la diri. Gusto mga karon, pre. Bubuhan sa'yo. Okay ra. Kaya, namuhi ka mag-iro. Wala Ay. pindot siya iro. Last na ko nga iro. Katong gihatag na ko nimo. Ako tayo mo na ko no. Oo. Lagi nindot na karon. Ako na. Ako mag-iro ron. Oh, lami kinaon ito. Yung gasto ato. Inyo na yun, ma'am? Oh, sir. Kalimut na iro. Ano, ani sir kadang American Bully. oh, uli ni siya. Bro, naku American Bully, ma'am. Napo day ka? Oh, Kasi lahi sa mo. laki lang to siya. Bully. Oh, bully po. Oh, ba? Dili bulingit ha. Bully. Dili bulingit, bully jud. Oh, bully daw. Pure pa siya. Oh, daw kay ma'am. Palag sa unlimited dito, ma'am. Unsa kinaon niya? Unlimited na ma'am sardinas. Oh, sardinas. Sardinas. Wala siya kadugpon. Lahi siya American Bully, di siya makagdugpod. Sardinas gigigam siya dali. Oh, gikan. Marutong tao? Batog tao. Pero Ah, paghatag na ko niya, bata pa to, baby pa to. Ah, karon dako na Patag sir. na. Oh, inatag niya. Karon dako na. Natag Dako na kayo. Pag-cute Pwede siguro, ko boy. ana mga ayupod kay wala man ko ba niya. Siya, gwapo kay Oh, sige ko lang. ba? Oh, Kasi breeding to sir. oh, nakita ko iro jud. Di mo mamayan Laki ni. mo to sir. Ah, laki pod. Laki Laki, po. Ah, laki. laki di ay. Sige Di lang. ba, imo man tong gipapatikan? Oh, mamawa sila ginawang gamay. Nirangit sila. Oh, nagdanggit gamay na nila. Asa ra sir? Dry. Asa? Dry. Asa daw? Ah, bitaw. Oh, ang gwapo sa imong iro. Dili na ma sir. Di mamaak. Palag sa rin iro ah. Dili na tagin ang iro sir. Oh, hybrid ni siya gid ma'am. Ah, Hindi ni siya kay kaya niya ipatindog nga duha lang katilba ni manumbag tagyot. Oh. dili na baliga sir. Ako nga may ako palit na ni. Oh, wala na ako kontra ginam. Unlimited ramon gud ni ma'am. Ada, limited asa pa lagi kan. Di ka muli sa kanjot. Planet ni Mick. Planet imik. Oh, di arios. Ako din, ako din. Adik-adik. Adi ingay ginam niyo ma'am. Nga kuya ni siya nga iro kay kung gutomon mo ko tas bulsa sa amo. Pero sana may palit. O sana may palit. Kanang, sir, kasi ibalik ka naman sa unlimited. Ay, ikaw lang ma'am. Di na mamaak ma'am. Oh, yun. Kanang, lani. Na, ganahan naman sa blundi, ma'am. Ah, ganun. Ganahan sa blundi. Ma'am, nagkuhan na ba na, ma'am? Ay,